Matugatugang pakasal. Unya, wa pa din kapangandam. Sus! Mura na ba yung gwapo? Kasi kontra ni mo ni Dimit. Da, kana akong umagaron nga si Matoy. Hapit ng kasal ni Lakla. Wa pa yung andam. Wa pa yung sakyanan. Nga naman day, Noy. Kaya mo na, day. Sa sunod simana na ang kasal. Nga, yan ang dato'y sakyanan. Nauna na hinuon mi. Tungod sa kahinay niya glihok, muragwati. Layo pa man sab, Noy. Sa sunod pagod si Mana. Kapilay pagdagan sa adlaw. Nagiingnan lang ko, ma'am. Nga palakton lang ko numi, uban sa mga bisita. Nga silaklak, o gaya pa manunon, magsakay ko ng motor. Ay! Di mo na palakton ko. 7 ka kilometro gato sa simbahan. Unyang uban to nga sunpa. Ginoo ko sa langit. Ay lang good kabalakan, Noy Dimit. Mangabang lang tag motor. Ako rin mahibaw. Uy! Daghan mo kay manakay, ma'am. Uy niya. Pila na may dunay motor din sa tua. Na, musulbad na lagi na problemaha lagi, Noy. Mano. Oh, sorry. Ato ning tabangan si Noy Dimit siyang problema. So may problema nga naman. May tungod ni sa kasal ni Laklak, wa sila kasakyan. Oh! Sa tiyan mo, busyang! Nga naman. Namatay doon ka karumata! Oh, Oh, sulban na ang problema! Kaya, may ito kay... Duha ka dagkong kabaw, ang muguyod. bitaw, Noy. Adurno, hilan to. Itong duha ka karumata. Baik kay ka madurno. Saman? Di ba? Doon naman na truck ni karga si Busyang katong hakutanan niya bas. Ay, wa na, oy. Pay pa to. Wa na'y mga ligid, wa na'y ligid sa atubangan, was luyo. Gahapla lang to si Yuta. Di pagkataya ng mga galigpaliya. Unsa ba ka? Ikaw sa ka karumata. Ha? Ikay kuha sa yogo. Ako sa pikasad nga karumata. Nga kuyoros kabaw. Ay lang kong suli sa kong serbisyo. May itong sa kakabaw kay ampay to nimo. Ngano man? Laki man ang kabaw. Ha? Ikaw ha? Ay, ako lang na siyang hilingaw-lingaw kayo na. Kusmul ignaw. Ay, kagulo na, oy. Sulbad na na. Kanano ka karumata, adurnuhi lang na. Bitaw, Noy. Toy. Okay na na, uy. Hoy, Oh, tama tayo. kung panghilin ba si Mardon pertik yung sukuan oy. Kay pag adto niya pirmiro god. Yak na silin sa trabahoan, wa mo gud ka silin. Nya say kaduhan niyang adto, diha ta silin. Yan dunam si Kuyog. Si Florog sinamunday. Ako muna makasabot siya eh. Pakuhon man kayo. Siya maging musugat. Kaya mahadlok ko silang Sir Marlon. Yan sao man ni ron. Ikarabay di basol ni Sir Marlon. Kung saan lagi na ako to eh. Nga naman na akong asawa. Mama na mo 6 point. Chikpuin. Naram na ni mo noy. Kay ikaw kay padre di pamilya, magpadam sa gagot. Tay. Ikaw sulti ni Sir Marlon ha. Tos bay. Pabisita ha. Adto gyud inyo. Kadiem kay siyang kahigayon. Hindi man siya kay gayon. Nanaamang ko. Ako may mo. Riding ang tandiman na nilang duha. Aray, tingin tandem. Di lagi sa mga tus inyo. Kaya di siya makahigayon, kaya daghang tao. Ang gusto ni Sir Marlon, kanang kuyugan niya silin ba, ini dahing uli gikas trabaho. Ikaw rin gilauman niya, anak. Ay, tanong kabutanga. Ay, si Sir Marlon, nakapangutan na, ug under ni saya ba kuno kaninang munday. Ano? Namuta na siya na. Diyan sa man pagtubag. Ang ako lang gingan nga usahay. Panggaw niyo. Anong ganyan naman ang usahay? Oh, halas biging nun akong pirmi. Priin ko ta, ako laging nan usahay. Ay! Di ba ako under niya? Munday ha? Ha? Munday na lang? Isa pag tabang pa ka? Basta believe ako ni Manay.
Munday na lang. Anda. Ni apel niya na taga sa riding tandem niya. Yawa na nani mo yun. Anam na riding itandi mo. Ano ya? Believe para ko ni mo ya. Anda. Ay pag nanaan. Sige. Ayo lagi na handle. Lago na yun. Ayo nang handle ha. Wala ito. Ilang sa bato. Ang lupot mo ay ilo. Ang bato ba? Ay nako. Tapoy ang pinabuhian. Toy! Toy! Simon man ron? Uy, nago din uy! Uy, Mon! Asa man ka? Ora? Ako na. Nadik ko yun. Ay, man na si Flor. Asa mo? Ano man? Iway, ingon ka nga. Kuyog mo pirmi ni Flor nga. Kung magkita na ta, biyaan mi nimo. Kadaga naman may magkuyog ni Flor. Onya, kay wa man ka. Tagay lang ko. Higayon doy nga makalugar ko doy. Kay bawo biya ka ikaw naging makatabang nako para makalugar ko. Pamisitahi lang siya dito sa amo. Ako ray mahibaw. Kabaw biya ka doy nga di ko kalugar pirmi. Nya usa pa kung mamisita ko sa inyo. Imong tatay bugaon man sa dayon ko. Ay sus, ikaw ba? Ako ray bahala na oy. Basta makahigayon lagi ka. Nay maayo ay. Unsa man na? Ay unsa man? Kamong duhang Flor. Panuroy mo sa amo. Dili pwede mon oy. Ano naman? Na. Piligro kayo na. Makahibaw niya si Flor nga naan ninyo ang kanding, gitaguan. Patay gid mo. Dili man. Magsuroy-suroy na mo. Nya sa dihang ikita na ko si Flor, mga adto din da Ilanoy Martin, mga untag syupa og soft drinks, o syupa og soft drinks, syupa og ice cream. Ganahan ko ana. Kanusa man amon? O pisag ugma. Ay. Ugma? Dili pwede ugma mon oy. Payugo na sa kong tatay. Patabangon na sa ko, manguting kay na sa dito sa bisag asang balay. Sa manas tatay. Uy. Kanusa man di ay? Anak na lang mon ay. Mag-una na lang mini floor sa Sabado sa hapon dito ilang Noy Martin. Ato na lang may paabot nimo. Oh, sige, mas nindot na. Dito na ta mag-abot. Unya aha. Inasal manok bi ako aha og soft drinks. Bisag na po pagkainisang manoks. Nganong inasal manoks man? Oh, plural man. Aw, mao ba? Oo. Sige na lang. Sige na lang. Schooling biya ko. Bahala grong gramaring. Ikaw gid magbinueng gyud ka. Huwag mo ko nagbinueng god. Nisultiing lang ko. Basta ha. Saan? Inasal manoks Okay, inasang manoks. og soft drinks. Clarix na. No probleming. Unya mon, Saan na masad? dili ka kamahalan anang inasal manoks. Inasal manoks ra ba na? Away problema nang Og soft drinks. bisag 20 pa kainasang manoks. Ang atong paliton, wag yun ay problema. Tinuod ka mon? Tinuod, oy. Bantay ka ha. Inasal manoks. Oh, Sabado ha. Ila sa tindahan ni Noy Martin. Sige, Sige. bantay ka ha. Nya asa magkapadong ron? Padong na calling. Oh, sige, uli na. Bye-bye. Sabado ha. Unya, sige, kinahanglan na si Flor. Oh, Ha? sige. Ganahan ka dadto na ko si Nanay Mondeng. Ay, ayaw lang, si Flor lang akong kinahanglan. Sige, day. Adyo. Wa pa may balita ba bahin sa pagpangitas kanding? Riningos matoy nga wa pa ginakadakop sa kanding. Imposible na iho. Di ba sama sa kung ingon nimo na kung asa na ilubong si Tatay Andres, tuara na ang kanding di na magpalayo. So, asam lang kanding nga karon. Kung nga na madakpi. Mao lagi. Wa man gyud makita. Ang maayo ani ay ipatawag na lang si Lincio pag istorya tan tulo. Sa tawos matay. Matay! Tay!
Sir. Likod. Minaw. Lidensyo ba? Oh. Dagan na. May bawa siya nga mag-istorya kami sa papa niya. Ano, sir? Dali ha. Ay, Ganit na gulay. ano man? Si nanay ni mo ikaw, nagkuyog mong magpagsugat ng hili, no? Oo, ano di ay. Mawag ni ngay. Kasi may amo kay. Kamugot nanay ni mo, nga amaw mo, nga mo buot. Ngano lagi, unsa man among sa. Di ba nagsabot man ta? Kitang to si nanay ni mo, nga ako rin mo sugat ni hilin. Kamuras nanay nagsabot, ay wakoy labot. Kitang to, Ambot tayo ay basta wakoy mahinumdum ang kitang tulo. ikasabutan to na tong tulo. Nga ako mo sugat, nga nung kamo na mas nanay ni mo miniadto dito. Kay wa may kumpiyansa sa nanay. Imo niya hatag ag higayon si Sir Marlon. Ilom dia? Barlon. Ano ka din siyo? Kung saan ang sarili mong utok diya? Balintong na sad. Kamo ba? Nalimot man mo sa atong sabot? Nga ako man tayo mo sugat ni hilin. Anong kamo naman noon dito? Ano niya? Dito ka. Pumalik ka dito. Yambit lang wait ni mo. Wala na ko mulahos. Kaya pagtanaw na ako dito na mamas floor. Mauna nilain na lang ko agyanan. Sabad diya. Dako lang ilong ni mo da. Akong hilong. Nawa ka mahigugma. Di panaway. Ay, Oh, ano problema to eh? Ano naman ka? pagtuon ta ni siyang Sibyo sa ila, ha? Napabaday siya. Di pa, oy, naglagot mo ganito. Ano naman? Wa mo kuno ipikto ang gisugo niya nato ug katong sa laing lugar. Nasuko siya na to? Awa ko may nga nasuko, naglagot gyud siya nato kay wata nahimo. Susol, wa mang yun. Sumagod, di ba ang ilang asam mga kasilya sa atong maghihiling, atong gitanaw, gilili, wa mang kita kita sa kanding, di ba? Kaya ang mayo natong buhaton oy, ato siya katubangon. Ato siyang sultihan. Ato to na. Kita tayo, yung tawa tayo ng imo. Ha? Okay, siguro yung magkabian na. Magkabian ka na, lisod na kayo. Pa-extension dahil mo. Mabunay? Oo. Among gi-extensionan kay si Simon nakadako na. Nya maghuot mi sa kwarto. Kanya, nanghid mong resibyo ni. Ay wala problema kay amo nang gika-istorya sa mato nya. Okay man. Mao tong gipadayon ang lingkod sa ulo. Istorya na ito. Asan day ka? Ito po sa ilang po siyang dong. Mabunay? Busyang? Oo. Ano mo kung magkatulganan dito? Wala ko i-star dito. Ito din no limutan ako eh. Tuwa na mo ka dito eh. Kana si Bosyang Mabunay. Muna ka magwangan mo magsuon, lima may magsuon, siya may magwangan dito. Sige lang kay ihatod lang ka Ayaw, dito. ayaw na lang. Katultol mo ko sa kianan. Ako naman sang katong dandaan dito. Dito, katultol naman sa... Ani dako to eh. Oo, natangyalin nila. Ay, di pagkadaos barangay di ay. Oo, yan. Pero sige lang kay ihatod di ka kay para makasuroy ko dito ba. Dugay-dugay na. Hindi na dugay dumuli kay sayo ko rin pauli kay nagtuo ko nga ang bana ni Busyang niabutan ito dito. Ako siyang yun, bahin sa duha nila kakarumata kay mo may sakyan sa mga manguyog sa kasalo niya ni Laklak, ni Matoy. Ay kasal na di ay. Uy, susunod si Mana. Asan na sunod si Mana? Kaya akong hiyon nga, kato ilang karumata, adurnuhan lang gud. Nasabot naman may si Dimit, siya mo adurno, may makina naman adurno si Dimit. Di ang kabaw, yan sa butang, laso-laso di siliong. Maaligri na kay kung mata may gabiton ya. Oo. Buta nga po niya maglaso-laso ka. Oo, lagi na yun. O bitaw nga, akong hiyon, parang busyang, gamiton rin ang mata. Oo, yan. Wala, ano ko lang. Ay, sabi ko, si Dimit, ay kinapagod si Dimit. Bayot ningot. Nanam yun ang mga bayot.